The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, nining adlaw, ikinahanglan ang atong paglimpyo sa atong tagsa kakalag. Kinahanglan atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhanta ka na, andam na usab ikaw sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o makalihok na ang ministry sa balang Espiritu Santo, ang iyang ministry sa pagtudlo, teaching ministry of God the Holy Spirit. Apanalang kanimo dili pa magtotoo, you are still an unbeliever, giagda ka karon sa paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon gikan niana. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Kay mao lamang kini ang bugtong paagi nga ang tao maluwas. Faith alone in Christ alone. Wala nay lain. Busa mag-andam ta sa atong tagsa kakalag pinagi sa paghimo og hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas, ana pa kami kalantib sa among pangunahuna, kini umikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o sa imong grasya. Kung wala pa ang grasya sa among kinabuhi, wala gayud kami paglahutay. Busa kini, among ipahimoslan. Although we do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it, kay grasya man. Busa nining higayon na nagampo kami nga ikaw magatudlo ka namo sa imong dugang kamaturan, aron amo kining matuuhan maggamit sa among adlaw-adlawng panginabuhing Kristohanon. Aron sa ingon niya na makatabang kini namo sa padayon sa among pagsibog ngadto sa unahan sa among Kristohanon nga pagtubo, hangtod makabot namo ang among tumong nga mao ang espiritualong pagkahamtong, spiritual maturity nga diin ana kami katakos sa pagkinabuhi, capacity for life, capacity to receive blessings, capacity to love. Musa ubani kami karon nining among paghisgutan, pagatunan, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, ato mga higala, ato mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Na ako kining hatagan og paglab-a sa imong panumduman nga kining atong ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, ang main thrust gyud ni ini nga ministry mao ang sabwag, pagpadayag sa maayong balita sa kaluwasan, the good news of salvation.
o sa padayag usab patinaw sa mga kamaturan gikan sa pulong sa Dios sa Biblia. Mao na nga kita nagahimo ni ining atong tulumanon adlaw-adlaw. Kaya ang pagtuon sa pulong sa Dios gikinahanglan man nga adlaw-adlaw nga buhaton sanglit adlaw-adlaw man usab kitang nagakinabuhi one day at a time o gawas pa niana mga tubang mangitag mga suliran sa atong kinabuhi mintras aniya pa kita nining kalibutan niya ta makalikay niana magtutuo ka ba o dili magtutuo mga tubang mangyo kita mga suliran sa kinabuhi. Mao bitaw nga na ay prinsipyong gaingon nga mientras kanang buhi ka pa, that means mo tubang kang mga suliran o ingon ta balihon nato nga nakabay suliran sa imong kinabuhi, then congratulations kay kana nagpasabot nga ikaw buhi pa. So mientras buhi pa kita mo tubang kita sa mga suliran. No, by the way, dili man nimo ay atong main topic dili nga dawa bahin sa mga suliran. Moabot lang ni every now and then samtang kita nagapadayon sa hisgot pagtuki bahin sa pulong sa Dios o ang atong nasayran o naandan na gyud natong ginabuhat mao ang pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia. Kaya mao man ang kita nasayon that that's the only rule for believers in Christ to follow in their pursuit in life. Mao man gyud. Mao kanay sukdanan, gabayan, nga sundunon, ingon nga mga Kristohanon. O in fact, ang pulong sa Dios atong makatuna diha sa Biblia, mao ni ang hingpit gyud nga sukdanan. It's the perfect standard sa kinabuhi sa magtotoo. O kita gimanduan nga atong tun-an kini sa tuyo nga atong mabuntog inon nato nga we can suppress the power of our old sin nature nga mao magatuod ka nato sa pagbuhat og mga sala. So we have to study God's Word. And gawas pa niya na sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, God blesses us and we become happy. Gyud ang mga positibo nga mga panghitabo sa imong kinabuhi. Blessings, prosperity, promotion, success, mao gyud na ang dangatan sa magtutuo nga nagatubo. You see, apan mao nang prinsipyo natong tuki nga God blesses believers with doctrine. Ambot pasabot ang pulong sa Dios nga diha na pundo sa ilang kalag. Apan iyang gitunglo kadtong wa man nag-iya nini. God curses those without it. Kay lain pong prinsipyo nga murag sumpay nini. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Mao gyud. So unsao man imo pagtuon sa pulong sa Dios, okay. Nga ikaw magpailalom sa awtoridad sa tao nga gitugyanan sa Dios sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o sa mayong balita sa pulong sa Dios. The doctrine from the Word of God. Imong tun-an kini. Adlaw-adlaw, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili kay sa ganahan ka lang, kundi obligasyon gini nato nga tulubagon nato ngadto sa Dios.
Kay maning iyang mando sa 2 Pedro 3:18 nga nagkanayon og kita patubuon diha sa grasya ug kay balo kang Ginoong Hesukristo. So, nagatuman lang ta sa mando sa Dios. And in fact, the happiest and most stable people in the world mao kadtong mga Kristiyanon nga nagapositibo ang ilang pagtagad ngadtos maayong balita sa kaluwasan nga gidawat nila, gituuhan nila si Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas o sa ilang pagkaluwas ang sunod nilang buluhaton mao ang pagtuon na sa pulong sa Dios aron motubo ang ilang kalag. So karon ato lang ning paghatag og paglabas sa imong panumduman o ang atong topic ni ining adlaw karon mao kini. Ang krus mao ay muuna kaysa korona. Sa in English pa, the cross before the crown. Okay? So kung andam ka na, ato ning sugdan. Okay, mao ni prinsipyo nga atong basihan ini. Muuna ang krus kaysa korona. Okay? Now, na ay prinsipyo gihapon nga nagsunod nini nga nagaingon kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Naana sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 6. Now, una sa tanan, gibitay o gilansang si Ginoong Hesukristo dito sa krus gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udtong tutok. Human siya paagiya og dinali-dali, dili matarong, illegal nga paghusay. Nahinumdum ka sa dihang nagampo si Ginoong Hesukristo dito sa hardin sa Getsemane. Iyang gida sila si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedee. Okay? Now, inay ilang bantayan si Jesus samtang nagampo kini nangatong maninoon kini silang tulo. Na mga to Ginoo nagampo ngadto sa iyang langit ng amahan sa pag-ingon og amahan ko kung mahimo kuha ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kun dili ang imo. Mateo 26:39. Sa makatulo niya kini ampua. 3 times he prayed this prayer. Ug samtang siya nagaampo. Kanunay gid siyang may higayon sa paghinumdum ug paghuna-huna nimo. Ikaw nga nagdungog niini, nagapadalinghong nini. Mensahis pulong sa Dios. Ikaw gyud ang iyang gihuna-huna. Gani giagian ni Ginoong Hesukristo sa tibuok niyang pagantos padong sa krus ang usara katuyo unsa man pagluwas kanimo gikan sa dayon nga paghukom ug labaw sa tanan ang iyang pagtuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. Karon, gikan sa alas 12 sa udto, hangtod sa alas 3 sa palis, iyang gipasaan ang tanan na kasalanan. Ang mga sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, gikan ni Adan, ngadtos katapusang tao, nga mahimugso pa dinis kalibutan. Kadto, mao ang kinapaitan nga nasinati ug nahiaguman ni Ginoong Hesukristo nga matud pa sa 2 Corinto 5:21 walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya
makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Siya ang mipuli. Siya ang mipasan sa atong mga kasalanan. Niya ay mga bersikulo nga akong batbaton din ibahin ining pag-antos di Kristo dito sa krus. Ang 1 Pedro 2:24 nagaingon, didto sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinagi sa iyang mga samad nang ayo kamo. Diha usab sa Hebreano 9:28. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagbuwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya si kaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Isaias 53:5. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mo'y nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Diha usab sa Galacia 3:13 nagaingon, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumalas giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Juan 15:13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Galacia 1:4. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala, aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. Kolosas 1:22. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Segundo Corinto 5:15. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. 1 Juan 3:5. Nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron sa pagkuha sa atong mga sala, ug siya walay sala. Pinadayag 1:5. O gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. 1 Timoteo 2:6. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Now, ang sala dili mo'y isyu sa kaluwasan. Di man ina. Dili na isyu ang sala. Si Kristo mao ang isyu. Sabtag yun na. Busa, unsa may imong hunahuna, bahin ni Kristo. What think ye of Christ? Kay ubos sa biblikal nga balaod, nga gitawag sa in English og double jeopardy, ang usa ka tawo
dili mahimong pagahusayon sa makaduha kay gayon sa mao ra gihapong krimen nga maong sala. Paminaw, ang sala usa ka krimen atubangan sa balaan ug matarong nga Dios sa tibuok universo. Usa kana kakalapasan batok sa Dios. It's an offense against God. Ang dautan o evil sa in English, usa kini kakalapasan batok sa Dios. Kalapasan kana batok sa pagkabalaan sa Dios. Kalapasan kana batok sa pagkamatarong sa Dios. Ug aron sa pagpahimutang sa ikaduhang personas balaang Trinidad nga si Ginoong Jesucristo. Siya nahimo nga sakop sa kaliwatan sa tao. Siya gipakisamag usa ka od nga giyatakan matud pagka sa Salmo 22:6 nga nag-ingon apan sama na lamang ako sa ulod ug dili na tao, giyamiran ako ug gisalikway sa tanan. Ang Isaias 53:5 nag-ingon usab, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napanggos siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Now, si Ginoong Jesucristo gihamiran ug gisalikway sa tanan tungod sa atong pagkadautan ug sa atong mga kalapasan. Karon, anay panagbatok tali sa tao ug sa Dios gumikan sa sala ug dautan, sin and evil. Mao hinungdan nga si Ginoong Jesucristo mianis kalibutan sa tuyo sa pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Kaya nahimulag man sa hingpit ang tao. Umikan niya itong nabuhat sa una na itong ginikanan, si Adan ug ang babae. Pagsupil nila batok sa gimando sa Dios, sa gidili, sa pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ila sa maayong dautan. So, na panunod na to ang ilang kasalanan. Si Kristo mo'y milukat sa atong mga sala. Di man ina. Miboluntaryo siya sa pagkanaog din hining atong gamayng planeta. Ug siya nahimong 100% tao. Panahimo usab siya nga 100% Dios. Mao na gitawag sa in English o hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang bugtong kalifikasyon ni bisan kinsa aron mamahimong manluluwas sa kalibutan. Gikinahanglan niya ni ining musunod. Paminaw. Una, kinahanglan niya nga wa siya makapanunod sa original nga sala ni Adan. Ikaduha, wa siya kinaiyang makasasala. Og ang ikatulo, wa siya nabuhat nga bisa gamayng personal nga sala. Paminaw, si Ginoong Jesucristo ra ang nagtuman sa maong mga kalifikasyon ug wa nagyoy lain pa. Siya ra, si Ginoong Jesucristo. Ang 1 Timoteo 2:5 nagkanayon. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Ang tao makasasala ug busa hinukman siya. Ang tinuod niyang kahimtang mao kaning mosunod. Napanunod niya ang orihinal nga sala ni Adan, ana siya kinayang makasasala, kamoy makapabuhat niya sa pagpakasala, maoy hinungdan nga siya patay spiritual. Tuod ang buti pasabot sa pagkapatay spiritual, dili kinamatay ang espiritu, kundi ang pagkahimulag sa tao
gikan sa Dios. Di man na kamong mga bag-o pa nga nakadungog niini. Ang buot ipasabot sa spiritual death. It's not the spirit that dies, kundili man is totally separated from God. Mao kanibot pasabot sa spiritual death. Si Ginoong Jesucristo mo ay mipasig-ulis tao ngadto sa Dios. Samtang si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross, ikaw ra gyud ang didto siyang una-una. Samtang gina. Diha sa Salmo 22:1 nagaingon kini, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kining mga pulonga, mo katoy mga katapusang mga gipamulong ni Ginoong Kristo samtang dito nagabitay siya sa cross. Diha usab sa Lucas 23:46 nagaingon si Ginoong Kristo, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kung sa Juan 19:30 siya, sa katapusan, mingon siya, natapos na. Sa Grigong pulong, tetelestai. Karon, tutuki pag-ayo kini. Dihas paagi sa pagpasiguli, kinahanglang adunay duha ka partido kinsa nagkabikil o nagkabatok sa usa-usa. Ang Dios may panagbatok ngadto sa tao tungod sa pagkadautan sa tao. Ang tao may panagbatok ngadto sa Dios tungod gihapon sa pagkadautan sa tao. Busa, ang suliran mao ang tao, dili ang Dios. Basta, ang tao mo'y suliran. Ug may hinungdan nga aron mahingpit ang paagis pagpasiguli, gikinahanglan sa tao ang iyang pag-usab sa iyang una-una. Gitawag kini pinulungang Grigo o metanoeo. Metanoeo, pag-usab sa una-una. Change of mind. Now, ang pagkambyo gikan sa pagkaway tinguha sa pag-angkon o kinabuhing dayon, ngadto na sa pagtinguha kinabuhing dayon. Mao kanibot pasabot. Gikan sa pagkagahi o kasing-kasing ngadto sa pagkalumo na sa kasing-kasing. Gikan sa pagkadi matinuoron ngadto na sa pagkamatinuoron. Ug busa, sa dihang ang tao magpositibo, ang buot pasabot, nga musanong siya, mutuo siya, mudawat siya, mo kanang pagkapositibo sa iyang kabubuton. Kanang positibong kabubuton niya, mao na karon ang maghatag kaniya gahom sa pagpalihok sa iyang pagtuo. Ug diha sa iyang kalag, siya mutuo kang Ginoong Jesucristo. Sabta pag-ayo kini. Sabta higala. Sa dihang iya kanang buhaton, gitangtang sa tao ang iyang panagbatok o panagbikil ngadto sa Dios. Ug nianang paagiha, mahingpit ang pagpasig-uliay. Ug busa gitangtang ang panagbatok sa Dios ngadto sa tao, ug ingon man gitangtang ang panagbatok sa tao ngadto sa Dios, ug tali kanilang duha nga nagkabatok, muhari karon ang kalinaw nga ingon sa Grigong pulong og Irene. Nang matud pa sa Roma 5:1, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo, may panagdait, peace, Irene o shalom, ana kita nini. Uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Jesucristo. Markahig maayo kanang bersikulo ha. Roma 5:1. Ug busa maangko na ni bisan kinsa ang kaluwasan. It's all available to everybody. Apan tiwani pag-ayo kini. Tungod kay ang tao
ana may kagawasan sa pagpili naman siya ikaw galingong kabubuton so siyang kalag nga hinatag pud kana kaniya sa Dios ang tao kinsa binuhat sama sa dagway sa Dios. Genesis 1:26 ngantos 31. Dias bersikulo 26 nagaingon kini. Unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Versikulo 27. Busag ibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Versikulo 28. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. Versikulo 29. Og miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Versikulo 30. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap og sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Og nahimo kini. Versikulo 31. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Karon paminaw. Gibuhat sa Dios ang tao, sama sa iyang dagway, ug kanang dagwaya labaw pa sa kagawasan, ug ang maong kagawasan bahin kana niana. Sanglit ang tao aduna may kagawasan nga naa dias iyang kalag, kana hinatag kaniya sa Dios. O paminaw, ang Dios kanunay yung nagatahod sa kagawasan sa tao. God respects man's volition. Ang tao nga dili paluwas may kagawasan sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. May kagawasan siya sa pagtuo o pagsalikway kang Ginoong Hesukristo, ingon ng manluluwas. Hinumdumi, ang kaugalingong kabubuton adunay duha ka bahin sa pagpili, pagdawat o pagsalikway. Mao na ang duha ka bahin. Two poles of our volition. Ug abi nimo unsay mga resulta. Ang pagdawat mo resulta og mamunga o grasya. Apan ang pagsalikway, magamugna og dautan. Busa, maingon ta nga, bugno kinitali sa grasya o sa dautan. This is a battle between good and evil. Grace and evil. Sabtaw sa kinipagayo. Ang Diyos, nagapahimutang og pag-aghat ngadto sa tanang tao. Siya, ang Dios, nagaaghat sa tao sa pagtuo kang Kristo. Siya ay naghahatag niya ng maong pag-aghat. That is stimulus sa English pa. Karon ang tao kinahanglang mutubag sa maong pag-aghat. He has to respond to that stimulus. Mutuo ba siya kang Ginoong Hesukristo? O masalikway ba siya kaniya? Ang Dios igorang muhuwat unsay itubag sa tao. Dili makakontrolar ang Dios sa tubag sa tao. Dili. Di man na. Ang resulta, kadtong mutuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga manluluwas, hatagan kini siya sa kinabuhing dayon, og maluwas. Naman na sa Juan 3:16, Juan 3:36, Juan 6:40, Juan 3:18. Kadtong sa likway kang Ginoong Hesukristo, ingon nga manluluwas,
pagahukman ngadto sa linaw sa kalayo. He will be judged to the lake of fire. Juan 3:36. Paminaw. Busa ang dili magtutuo kinsa misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, nagawakli, nagadumili, og nagasupil sa gibutyag nga kabubuton sa Dios nga naipatik dihas balang kasulatan. Iyang gisupak. Matud pas 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug may balo sa kamatuoran. Ug diha usab sa 2 Pedro 3:9, paminaw niini. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumalas giunahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Tiyaw mo na, pagkaklaro niya na, pagkatinaw niya ng pagkasultiha sa pulo sa Dios. Tutuki kining prinsipyo ha. Ang pagsupil sa di magtutuo ngadto sa kabubuton sa Dios bahis kaluwasan, pinagi sa iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas, kini musangpot nga ang iyang ngan dili masuwat sa libro sa kinabuhi sa nati nga karnero. Pinadayag 13:8. Wa man masuwat ang iyang ngan. Dili pod kita ang iyang ngan. Wa man mahisulat, wa man malista didto sa libro sa kinabuhi, the book of life sa nati nga karnero. Ang pinadayag 13:8 pod nagkanayon. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pas pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Niya pa sa pinadayag 17:8. Ang nakita mong mananap buhi kaniadto apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay gikan sa kahiladman aron laglagon. Ang tanang tao nga ang mga ngalan wala may sulat sa libros kinabuhi, sukad pas pagbuhat sa kalibutan, makakita sa mananap ug mahibulong sila kay namatay naman kini apan nabuhi. Pinadayag 20, versikulo 15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ug niadtong mga tao nga mituo kang Ginoong Kristo, ang ilang mga ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Matud pas pinadayag 21:27. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad, o bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad, mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Pinadayag 21, versikulo 1. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Pilipos 4:3. Ug ikaw sab, tinuod kong kauban, tabangi kining mga babayhana, kay naghago sila sa pag-ayo uban kanako, sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban ni Clemente, ug sa tanan kong katabang kansang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Pinadayag 22:19. Ug ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi,
kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi nining libro ha. Tuod ang libro sa kinabuhi, the book of life nga gisgutan diha sa maong bersikulo, may kalabutan kini sa doktrina sa pag-amping, the doctrine of preservation. Pangutan-on ta ka, higala nga dili magtotoo. This is addressed to you. Nga dili magtotoo, nga nagpaminaw niini. Buot ka bang luwas? Nan, tumuo ka kang Ginoong Kristo. Mga buhat 16:31. Maura man na ang gikinahanglan. Nga maluwas ka, pagtuo kang Ginoong Kristo. Kaya human nimo tuuhi si Kristo, paminaw. Right after that moment that you believed in Christ as your Lord and Savior, diha hatagan kang kinabuhing wala na katapusan, suluban ka sa pagkamatarong sa Dios, isulat diha ang imong ngalan nga nas libros kinabuhi, ug daghan pang mga kaayuhan alang kanimo. Ug abi nimo, dungan niya na, mahimo ka ng anak sa Dios ug mahisakop ka na sa harianong panimalay sa Dios. Ang pan, niyayapan. Kung isalikway mo si Ginoong Kristo ingon nga manuluwas, mahinukman ka higala. Ug ipamatuod kanimo didto sa katapusang paghukom nga tungod sa imong pagsalikway kang Ginoong Kristo nga maimo untang manuluwas, imong gisalikway ang labihan kadakong gugma sa Dios nga iya gani gihatag ang iyang bugtong anak ug gilansang siya sa krus uban sa tanan mong kasalanan. Nan, kay imo man gisalikway si Ginoong Kristo nga manluluwas, hinukman ka na ug midangat ka na sa dapit nga wala na'y pagbalik kay ang kapungot sa Dios magauban man kanimo. Juan 3:16. Busa, samtang sayo pa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Hayan higala ugma, ulahi na. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong nga among nadungog ug among nakatunan, amo kining tuuhan, dawaton sa tumang pagpaubos, kini imo mang kamaturan. Dili ka man mamakak sa imong mga saad, imo mang iyong tumanon. Salamat ni ining grasya o Diyos ka among gipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.